Nadakpan sa kapulisan ang lalaking wanted sa kasong pagpamusil sa barangay Inayawan sa Dakben, Sugbo, di na hitabo ang krimen ni adtong Mayo 15 ning tuiga. Ang suspitsado mao si Gistoni Manyakap, hingkod ang panuigon, residente sa sitio Bagong Silang, barangay Inayawan, ug gitumbok nga high-value individual kinsa nadakpan sa sitio Dumpsite, barangay Inayawan. Kahinumduman, si Gistoni mo igipasangin lang ni pusil kang Kim John Delgado ni adtong Mayo 15, 2024 sa sitio Bagong Paglaom sa maong barangay. Ang biktima samtang nanihapon sa balay sa iyang silingan, ang suspitsado mibutho sa likod sa biktima og dayong pusil. Naigo ang biktima sa likod. Nasakmitan kini og caliber .38 revolver nga adunay tulo ka mga buhing bala og 19 grams sa gituoang illegal nga drogas nga nagkantidad og 68,000 pesos. Kasong kalapasan sa Section 5 ug 11 sa Article 2 sa Republic Act 9165 o Republic Act 10591 ang ipasaka batok sa suspitsado.